atong amahan nga labing makagagahon sa nga tanan, Senyor Hisog Nazareno, Senyor Purisyo Marinduque, Senyor Dr. Jose Rizal Erdat, Aguhong Ugtiyam. May kagabiyon usab sa tanang mga kasantusan, sa tanang mga kasantasan, sa tanang mga manulunda, sa tanang balaang espiritu, may kagabiyon. Kung may kagabiyon usab sa atong senior spiritual leader nga maugay nagpundar sa District 3 nga mao si Ricardo Rizal Carpio, may kagabiyon kanimo pa. Kung may kagabiyon usab si ang katimbang mao si Mami Santa Barbara, kagabiyon kanimo ba. Og sa iya usab nga tinuboy nga sil nga mao si Senior Miguel Artaniel, may kagabiyon kanimo senior. Ug may kagabiyon usab sa atong mga kaministruhan, sa atong mga kaadapan, ug sa atong kisi, ug sa atong mga pastura, kantura, ministra, ug mga kabataan. May kagabiyon, ug may kagabiyon gayud kanatong tanan. Karon gayud ang adlaw sa saulo gayud sa sugat birthday usab ni Senior Master P. Unya dapit sugat usab ni Senior Dr. Jose Rizal. Ulan kay mga kaigsunan ko no kay bisan tuod og gabagyo pero apan ania kita bisan tuod og lagyo kay atong mga kaigsunan ani agayod sila nakigsalo gayud sa atoa ulahan gayud kaayo mga kaigsunan ko no ang mga kasaysayan o kasinatian gayud sa atong kinabuhi nga kita nagmission gayud dinhi sa kalibutan dili gayud sa ingon unay ginaingon nga magligon gayud kita magligon lamang kita kung pangayon na to kanunay sa atong amahan o sa atong ego na kita makapadayon gayud sa unahan kay nga naman mga kaigsunan ko isudyo kaayo ang mga tentasyon o mga tunok na atong ginaagian ginalaktan o sa unahan pagayod to pagayod ako kay intruso nga mubabag aron ikaw dili makapadayon pero apan ang balaang espiritu anaagayod kanato anaagayod usab ang amahan o si Senior Master P, si Senior Dr. Jose Rizal ani agayod sila aron sa pagsapnay kanato nga kita makapadayon ngadto kaniya kung kita matinud-anon gayud usa mga kaigsunan kung matugot lamang gayud kita ang tanan atong ipupos ngadto sa amahan dili nato inion sa bisan kinsa ug unsa mang pagsulay nga budan-ag na kanato kay bisan lang galing sa mua sa paglakaw gayud sa akong manghod sa material ug igsoon usab nako sa espiritu katong mahigayuna nalumpagayud kami bisan ako kay tungod sa kasakit nga midangat gayud sa among kinabuhi mga kaigsunan ko pero apan bulahan na gyapon kaayo kay amahan gihatag gyapon ka namong kanigunan nga kami makapadayon gayud sa unahan kay wala gayud imposible mga kaigsunan ko kung kita mangayo lang gayud kita kinasing-kasing gayud sa atong amahan nga dili gayud kita madapa o ni matumba kung dili makapadayon kita sa iyang mando ug sugo kay nga naman mga kaigsunan ko wala kitay lain nga ang ambisyon sa atong kinabuhi kun dili may kuyog gayud kita ngadto kaniya kung makaadto gayud kita sa iyang gingharian maabot ang taknang kapanahonan nga siya aniya na gayud kung makigsalo na rin ka nato gato gayud siyang makauban mga kaigsunan ko o dinhi ra ko puto mga kaigsunan ko ako nang pagaputlon